Mabungahong kagabhion mga igsoon. Live da. Wow, nakaabot ko just home from work. God bless you, Sister Concepcion Casteno Kobashi from Japan. I-share sa nato igsoon. Atong ipakatag ang pulong sa Ginoo nining taknaa. Come on, let's share it. Pwede na mo mag-start na i-mention inyong mga higala. Okay? Igsoon, interesting kayo itong topic karon kay about espiritu sa kaulag. No? Kung unsa ang espiritu nga maoy nakabuntog sa katong panggiitang alagad sa Ginoo, no? Mao ni atong isgutan karon kung unsa jud ni kadelikado ning spirit of lust. Ang uban ni mo tawag og demon of lust. No? Sa Bisaya, espiritu sa kauwag. Kusog ni ron. Daghang banggiitan nga alagad sa Ginoo na hagbaan ni. No? Every anointed servant of the Lord vulnerable kayo ani or prone ani ning spirit o spiritus kaulag or spirit of lust. Okay, mo ni atong topic karon igsoon, no? Nganong daghang mga magwali wa ko muhukom nila igsoon. Pero nganong daghan kay banggiitang alagad sa Ginoo nga ang uban mao lagi yun nakabuntis, ang uban nangabit, ang uban ning kuyog basta why pili ni, no? Vice versa ni babae o lalaki na nag-commit og premarital sex, no, nya mga banggiitang alagad sa Ginoo, no? So ingani ka kuyaw ning espiritus kaulag ug kusog kayo ni karong taknaa karong panahona, no? So mao ni igsoon nga mao ni atong topic karon, but before that i-share sa nato. Pwede na mo mag-start o mention sa inyong mga higala sa comment section niya. Pwede na ninyo type at followers at highlights at everyone. Let's go for the glory of the Lord igsoon. Ako sa ning i-share sa ko ang personal account. And anyway, sa mga friend request din ako nga wala na nako na-accept. Sinsya no kay ning over the limits na ta sa ko ang personal account nga James M. Dumanon. Sinsya na igsoon, no? So, again, ako sa na-share igsoon. Hallelujah, praise God. This time we have 65 viewers. 67. Okay. So, ako shout out igsoon ng almost 159. No, 159 ba to? Okay, 159 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay? Shout out tanang mga nagtanaw diha, Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanang mga nagtanaw diha nga mga alagad sa Ginoo, no? Mga alagad sa Ginoo, mga banggiitang alagad sa Ginoo, mga naa sa worship team, mga naa nagministry igsoon para ni nato nga gigamit sa Ginoo, no? Mga nangalagad sa Ginoo nga matinud-anon, no? Let's say nga kana bitong on fire ni Lord, mao ni timan ni igsoon. Dili garantiya ang atong kadasig,
ang atong ka-anointed, ang atong ka-on fire, ang atong dakong agi. No? Kitang tanan, posible madisgrasya ni gitawag og spirit of lust. Espiritu sa kaulag or kauwag kusog kay ni Ronixon. Mao nang ganahan ko mo share ani Ikson. Shout out Pastor James, good evening kisa ni. Chuchu. Ikaw ni Cho from Singapore. Okay. God bless amping da Cho mga OFW magyapon na sa akong prayer perminti. Okay? So amin may gabi Pastor James from Love Chabet. Okay. Shout out ako tanang OFW in different countries right now. Around the world, around the globe, and of course mga seaman diha, no? Mga naka-permanent resident also, no? Shout out mong tanan. And tanang mga higala na ko nya nagdali man ko igsuon, no? Dili kay nako ako lang ni i-generalize, no? Dili na ko i-mention jud nga individually kay ngano man dapat mag-rest kog sayo kay naami mission og mga igsuon. So tomorrow gi-invite ko igsuon og kuan na ko siya simple lang Bible study unya iya daw invite niya ang mga duol sa dughan. Ingnan ko niya ganina, Pastor, are dire Pastor, gusto ko nga makadungog sa imong wali personally. Yeah, mao to daghan kay sa istorya. Sige, akong gadto kay mao man ganahan ako igsuon, no? Bible study ano. Perminti tada open na watay bayad igsuon, no? Kay for me, the gospel of the Lord is not for sale. Okay? So, again, dili lang na ako niingon itagtagsa, no? Akong i-generalize, no? Shout out mga brad na ko da, long live kanunay mga brother. Uban sa grasya sa Ginoo, tanang mga Piniriso, Lombia City Jail, Cebu City Jail, Medina Municipal Jail, tanang mga inmates, shout out mga jail officer, tanang kapulisan ako mga classmate during my criminology days, amigo na ko nga mga hepe, mga nasa Bureau of Fire Protection, mga bombero, mga security guard, mga naa sa Armed Forces of the Philippines, mga military sa Philippine Army, and tanan nga nagtanaw karon. Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw, og mabungahong kagabihion kanatong tanan. Okay? So, anyway, thank you. Shout out is tong mga followers, no, ato mga viewers, and new followers, welcome kay mo ani nga page, and mga subscribers na to ani nga page, salamat kaayo. Og subscribers sa atong YouTube channel, og sa wala pa makabalo na atay YouTube channel, ang link na ani nga caption. Okay? So, ang gamay pa itong subscriber ito, kuan pa? 600, almost 700 ba to? 600, almost 700. Kalimot man ko. Basta naadi ang link ikso niya. Mas dali ninyo ma-save, mas dali ninyo ma-download. Kaya naman sa YouTube, no? So, ako ning gihimo kay daghan ning request. Okay? So, again, thank you. Salamat sa higayon nga ning hatag mo ning hatag mo higayon sa Ginoo, mamalandong sa iyang balaang pulong. So, anyway, pasensya na di kay ko mo shout out no og daghan kay gamay lang tag oras ikson alas 9 na dapat nag-rest ko kay i-prepare na ko akong kaugalingon. Actually, naay funeral service pero wa ko ning appeal. Akong asawa raw akong anak ko niya. Nara ko di sa balay, no? Kay gusto ko mag-rest og sayo ikson for tomorrow's mission. Okay? May gabi Pastor, shout out from Ubay, Bohol. Okay? Chris Allen M. Manteca. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you Lord again for wonderful opportunity that you have given to us tonight. Salamat kay Ginoo sa laing higayon. Dili tanang tao karon Ginoo naay higayon nga mamalandong sa imong pulong. Dili tanang tao karon makadungog sa imong mensahe, but praise God. Imo ming kitagaag higayon, imo ming kitagaag panahon, opportunity, Lord God. Thank you so much for this great privilege. And right now, Lord, before we proceed, search our hearts, Lord God. Limpyuhi among kasing-kasing, unahuna, pagbati, kinasuluran namo, Lord God. Kung naman kay makitaan mga butang, wa ka nalipay, pasaylo ami. Wa mi kabantay, pasaylo ami. Tao lamang mi ginuusay, magtuo, mi sakto, mi apan sayop, dahil mi pananaw ni mo. Limpyuhi mi Ginoo. Kaya nasayod kami imong pulong, balaan kini kaayo. As your word says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So Lord, balaan kayo ni. So balaan na sad kami nga mamati, maminaw sa imong mensahe, and taga imi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan, masinugtanon diya kanimo kay ang kadaugan naa sa pagkamasinugtanon.
ang kalampusan ug ang milagro naa sa pagsunod, Ginoo. And of course, tagay mi kaalam nga langit nun. Praying for your protection. I rebuke every spirit of destruction right now in Jesus' name. And I pray, Lord God, kaalam nga langit nun. Kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun. Ron among matugkad imong pulong, Ginoo. Panalangini ang tanang viewers karon, Lord God. Kutob sa makadungog, makakita. Bisang asa mo abot ni nga live, Ginoo. Ipabati imong dihog, imong gahom, imong hikap ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipasinati kanamo nining kagabhion. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, imong kabubuton may matuman, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Praise God. Salamat kayo. Okay. This time we have 128 viewers. Hingdaghan og kalit. Okay. Mayo pudunta pastor makabisita ka sa BGMP Tubod. Bilting ni duta good sister pero murag layo man na Tubod unya. Katong time ang good sister nga nakaadto mi sa Lombia City Jail and Medina Municipal Jail. Gi-invite ko nila and then at the same time nanakoy contact ba nanakoy mga tao nga nakakonekta nga nasa sulod. Mao nang sayon ra ko nila na invite and then aside from that ato nga time nakabakasyon lang mi sa murag wala sa akong plano, nagkataon lang ba kay that time na ami sa Cagayan CDO. So nakitaan ko nila, uy na si Pastor James sa CDO ato ning inviteon. Okay? So mao to. Watching from Singapore, from Ubay. From Ubay Bol. Okay. Yan JP Boyles. Thank you. Igsoon, God bless. Let's proceed. Again, our topic for tonight is very interesting and abi nyo Igsoon, gusto na ko na ipahibaw ninyo. Kay kaning nga topic, Igsoon, importante kay ni. Kay ako, Igsoon, how many times ko gi-atake ani? Yes. Okay? Daghang mga Kristohanon mo believe kay tas mga lagad sa Ginoo kay anointed kayo, banggiitan kayo, gigamit sa Ginoo, anointed worship leader, anointed instrumentalist, basta anointed preacher, tanan grabe ka dinihugan pero abi nyo maigsoon naay sala or naay demonyo or demonic spirit or daotang espiritu nga dako kay potensyal nga makapukan sa mga dinihugan nga anak sa Ginoo. Again, naay daotang espiritu igsoon, okay? Nga dako kay potensyal nga makapukan, makahagbong, makabagsak sa banggiitang alagad sa Ginoo. And right now, akong gisgutan, ang akong punto is kaning gitawag og spirit of lust. Okay? Or espiritu sa kaulag. Okay? Okay, so, pastor, nganong makaingon man ka na, pastor? Nganong kay bao man ka, nabagsak na ka. Gracias sa ginawa pa ninon ko nabagsak aning mga ingani nga mga adultery, mga ingana bitaw igsoon. Pero, daghang mga nakita na ko mga lagad sa Ginoo na hagba nini, no? Banggiitan kay nga lagad sa Ginoo sa una, anointed kaayo, anointed worship leader, song leader, instrumentalist. Basta makaingon jud ka nga very on fire ni Lord pero nahagbong ani espiritu sa kaulag. Once maghisgot ang espiritu sa kaulag igsoon cover na ng mga adultery, fornication, mga premarital sex, no? Cover na. Okay? Mao na siya. Now, na ako'y pamatuod ninyo igsoon nga mga banggiitang alagad sa Ginoo nga mga unique, special, walay sama nila sa balaang kasulatan pero nahagba sila ani nga espiritu sa kaulag or aning gitawag og spirit of lust. Okay? Mao ni timan ni igsoon bisag unsa nimo ka on fire diha, bisag unsa nimo ka dinihugan, ka anointed, ka gifted. Wow, praise the Lord, hallelujah. Bisag unsa ka daghag agi nimo daghang kag mga kalag na dala sa tiilan sa Ginoo igsoon pero still vulnerable or puron ta ani og di ta magkumpiyansa ning gitawag espiritu sa kaulag. Okay? Mababae man ka o malalaki nga banggiitang alagad sa Ginoo, ayaw kumpiyansa ning gitawag og espiritu sa kaulag. Ngano man kay bawo man ka pastor, kay bago ko kay daghang kong nakita nga mga nag-una nako
And aside from that, na ako'y napamalandungan sa balaang kasulatan nga na ay unique banggiitan talagsaon walay sama kanila nga mga alagad sa Ginoo. Pero nahagbong aning espiritu sa kaulag. And I'm referring to waylain si Samson o si David. Okay. At first, maghisgutan ni David igsoon kinsa ni si Haring David. Akong ipahibaw niyo igsoon nga si David usa ka espesyal ni nga alagad sa Ginoo. Dinihugan, pinili, tinawag sa Ginoo. Grabe ka anointed. Okay? Si David igsoon sa iyang story, anointed siya nga magduyog sa iyang instrumento. The moment, ako na ning balik-balik niyo, the moment nga si King David mag-play sa instrument niya, ang daotang espiritu muhalayas. Okay? Muhawa. The demons or the evil spirit nga nag-torment ni King Saul, mawagtang no naay kanang kadaugan dayo no, naay deliverance igsoon once magplay ra si David igsoon sa instrument. In other words, anointed kay siya nga instrumentalist or let's say worshipper si David. Unya napagid igsoon sa tanang mga hari igsoon nga gipili sa Ginoo. Hari sa Israel basta tanan nga mga king nga gipili ni Lord igsoon nga gi-anoint nga gitawag igsoon. Minawa si David special. Danawa, tagaan ta mo. Nga naman na pastor, nga si David special man nga hari o walay sama kaniya. Tanawa. Akong basahon ang story ni David. Oh no, ang history lang ni background ni David. Okay? Dili gyud ang full chapter pero akong basahon ang 1 Samuel chapter 13 verse 14. Tanawa rio, King James version eh. But now thy kingdom shall not continue. Okay? The Lord hath sought him a man after his own heart. O kinsa ni si David ni? Si David ikson ginganlan og a man after his own heart. Si Lord mismo ning ingon. And the Lord had commanded him to be captain over his people. Okay? Because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. Okay? Lahi man ni sabton kay ko man ni siya no, King James version, pero ang bupasabot ani mga igsoon tungod ni kay si Saul ba nakasala. Because of Saul disobedience igsoon. Matong si Saul igsoon gi-reject na ni Lord. Unya nag-appoint si Lord og usa ka hari. Okay? Usa ka alagad niya nga ginganlan og si David. Bata pa si David ani igsoon. Okay, ani nga time. Si David igsoon gipanghambog jud ni Lord kay ang tawag niya, gitawag siya og a man after his own heart. Okay, dili ni basta-basta. When we talk about a man after his own heart, si David igsoon mas sinugtanon jud sa Ginoo. Kung unsa instruction, kung unsa isugo sa Ginoo, musunod si David, no? A man after his own heart. Inya sa Book of Acts chapter 13 verse 22, gibalik na po diri, okay? Ang Acts 13:22 nag-ingon diri, and when he had removed him, he raised up unto them David to be their king. Sadang si Anigsoon, si Saul gi-remove na as king of Israel. Okay? Mao to nga si David igsoon gipili nga mahimong hari sa Israel. Kasi nagpili dili tao, ang Ginoo mismo. Listen. Ang Ginoo mismo ang nag-appoint ni David igsoon nga mahimong hari, mahimong leader sa iyang mga katawhan, mga Israelita. Okay? David to be their king, to whom also he gave their testimony, and said, I have found David, the son of Jesse, a man after mine own heart. Si Lord mismo ni ingon, a man after mine own heart. So, a man after mine own heart, it means mga igsoon nga, si David igsoon, grabe ka masinugtanon, grabe ka mahinadlokon sa Ginoo, may musunod gyud siya. Okay? Unsa ang kuan sa Ginoo niya, i-convictar igsoon sa kasingkat, musunod gyud, no? Si David igsoon dili gyud siya mo disobey. Grabe si David igsoon, no? Sa tanang mga hari siya ray gitawag og a man after God's own heart. David is very anointed servant of the Most High God. Amen? Dili basta-basta. Si David igsoon dili ordinaryo nga alagad sa Ginoo. Special siya, unique. No? Walay kapareha. Walay sama ni David igsoon. A man after God's own heart. Nyon say naitabo. Mao ni atong topic karon,
nahagbong siya ning gitawag og lust, spirit of lust, espiritu sa kaulag, igsoon. Gusto na ko ipahibaw niya, igsoon, nga usa sa pinaka-epektibo nga espiritong dautan nga posible makapukan sa atong pagka-dinihugan kaning espiritu sa kaulag. O nang di ni kumbensaan. Si David, no? Si David unique, dinihugan nga alagad sa Ginoo. Si David igsoon walay kaparehas. Si David igsoon gipili, gitawag jud sa Ginoo, gi-anoint, espesyal. Giadto siya ni Samuel igsoon gi-anoint, gipangita, gidihugan. Anointed instrumentalist. The moment David play sa iyang ginadanga instrument, ang dautang espiritu mo layas. No? Walay kaparihan ni David igsoon. Pero si David nabagsak. Si David igsoon natiorok sa babae. Ang gusto na ko ipaabot igsoon nga kaning spirit of lust, dili ni siya gaan. Dili ni siya pariha ng ubang mga demonyo dia or dautang espiritu nga mura bitaw og dali ra kay nato tamak-tamakan. Ang spirit of lust dili kumbiyansaan. Wa ni gipili igsoon babae, lalaki. Basta bisag unsa nimo ka-anointed nato, ka-anointed igsoon ayaw kumbiyansa. Imagine among all the kings of Israel nga gitawag sa Ginoo, si David ray ginganlan og a man after God's own heart. But still David nabagsak sa adultery. Adultery igsoon mao na ni siya espiritus kaulag na. Okay? Kana bitawng kailibgon sa unod nga mangandoy ka. Minyo naman siya. Pero still ning commit siya to. Nang di man to pwede. Adultery niya. Mao na covered na espiritus kaulag, mao nang di ni kumbensaan. Bisag unsa nimo kagigamit sa Ginoo igsoon, guard your heart. Kay kaning espiritu sa kaulag kusog ni ron. Daghan karong mga lagad sa Ginoo nangamang nakabuntis, nakigrelasyon, naikabit. Okay, kabantay mo, uso kayo ang mga nasa worship team but still di commit premarital sex. Okay? Nabidisgrasya sila pero anointed kay sila. Kabantay mo. Bisag unsa nimo kadinihugan igsoon, di ka kumbensaan. Ang dautang espiritu nga naay kakayahan or posibilidad nga makabagsak nimo bisag unsa ka anointed kaning spirit of lust. Si David to, no, unique, tinawag sa Ginoo, dinihugang alagad sa Ginoo, banggiitang alagad sa Ginoo, a man after God's own heart, pero nabagsak siya, adultery, espiritu sa kaulag. Now, ari na punta ni Samson, the same ra. Kinsa na Samson, pastor? Dili ni Samson, silingan ninyo ha, Samson, okay. According to the Bible, the Word of God, in the book of Judges, chapter 13, verse 5. Okay. Mao ni si Samson. Okay. Again, Judges, the book of Judges, chapter 13, verse 5. Nagaingon dire. You will become pregnant. Okay? And give birth to a son. And his hair, buhok, must never be cut. Di putlan ang iyang buhok. For he will be dedicated to God as a Nazirite. Okay? Nazirite from birth. He will begin to rescue Israel from the Philistine. Okay? Again, kinsa si Samson, dara. You will become pregnant and give birth to a son, and his hair must never be cut. For he will be dedicated to God as a Nazirite. From birth, he will begin to rescue Israel from the Philistine, no? So si Samson igsoon, mura pong si David. Si Samson, walay laing hari sa Israel, nga ginganlan og a man after God's own heart. Si Samson pod, walay laing alagad sa Ginoo, nga gitawag sa Ginoo, nga gitawag og Nazirite from birth. Si Samson ra. Amen? Unya, wa putli ang buhok igsoon, gikan sa pagkabata. Okay? Taas kayo ang buhok ni Samson igsoon. No? Ang gingon dire, for he will be dedicated to God as a Nazirite from birth. Bata pa lang si Samson igsoon, gitawag sa Ginoo, gidedicate siya sa Ginoo igsoon. Excuse me. Dili pwede putla niyang buhok. Imagine, unique si Samson. Si Samson o si David igsoon,
mga alagad sa Ginoo nga way kapareha. Si David, among all the kings of Israel, siya lamang ang ginganlag a man after God's own heart. Ya sa alain po nga mga judges, mga alagad sa Ginoo igsoon sa the book of Judges, si Samson lamang ang gitawag og Nazirite, no? Gikan sa pagkahimugso ni Samson igsoon, wala gyud putli ang iyang buhok, espesyal. Dinihugan, talagsaon og talento, talagsaon og hiyas. Kusgan ko kay siya. Dili basta-basta. Pero naunsa Samson igsoon, naunsa nabagsak. Unsa gyapon? Demon of lust, spirit of lust, espiritus kaulag. Chicks boy man to Samson, o iyang weakness babae, no? Or dito siya nahagbong sa the same sin. Okay? Nga naay similarity ni David. Si David igsoon, na-cover gyapon si David sa spirit of lust. Okay, nga naman pastor. Parihara man na. Okay? Adultery ka David. Unsa may espiritu behind adultery? Of course, espiritus kaulag. Si Samson igsoon mao to hilig kay babae, no? Sa bawal unta to niya to kay di siya pwede mga sawa atong mao to basta dili unta to para niya pero maono kanang babae. Okay? Si Samson igsoon hilig pug babae, no? Nanguan siya prostitute basta hilig siya nga na ba, no? Espiritus kaulag yapon. Samson and David, not an ordinary servant of the Most High God. Unique, special, talagsaon, dinihugan, nabagsak, sa unsa man, espiritu sa kaulag yapon. Amen. Ang gusto na ko ipaabot, igsoon, dili garantiya nga itong pagkabanggiitang alagad sa Ginoo. Gusto rin ako i-share niyo, igsoon, kay even me, Satan, grabe ang effort sa yawa nga ibagsak ko ani. Ako honestly muangkon ko ani igsoon nga ang yawa nangitag paagi nga ibagsak ko ani. Apanuban sa grasya ug tabang sa Ginoo. Di ba ako mong gishiran? Basta nagali time nga murag ang tentasyon. Kaya kung ako maning weakness before womanizer man ko daghan kog nabuntisan babae. Basta naagali mo strike nagali ang yawa igsoon. Gamiton niya ni kaning last kaulag. Okay? Wa ko'y laing buhaton igsoon akong asawa ra gyud akong asawa magunaw na ko sa akong asawa pinakagwapa nga babae sa tibok na akong kinabuhi. Ang akong asawa may gihatag sa Ginoo kay pinakadabis siya para nako. Ang akong asawa palangga nako di nako sa ibaylo. Unya napo ko'y anak unya. Aside from that, na ministry nga gipial si Lord. Unsa na maikatubang nako kung mataga ko ani nga sala igsoon dako kay ni. Grasya sa Ginoo igsoon. Dili successful ang yawa but still wa ko nagkumpiyansa igsoon. Amen. Still wa ko nagkumpiyansa kay ngano man. Satan is very wise. Again igsoon, paminaw mo. Kung naa may daotang espiritu nga naay dako nga potensyal para ibagsak ang alagad sa Ginoo. Ibagsak ang mga dinihugang pinili tinawag sa Ginoo. Way lain kung dili kaning spirit of lust. Espiritu sa kaulag. Kabantay mo na yung mga balita. Magwawali, alagad sa Ginoo nakabuntis. Na anak sa gawas niya minyo. Alagad sa Ginoo nangabit. Worship leader na fall sa fornication or premarital sex. Kabantay mo, spirit of lust, espiritus kaulag na nagpaluyuan ng gibuhat. No? Mo na igsoon nga walay kumpiyansa. Yes, tao ra bitaw ta tinuod na. Pastor, dili man mi perpekto. Yes, dili ta perpekto. Wa mo kumaingog perpekto ta. Pero gitagaan ta ug gahom sa Ginoo nga musukol sa kaaway. Sa ingon sa James 4:7, resist the devil. Okay? Sukli ang yawa. Ug mukaratil siya og dagan kanimo. And of course, iniingon sa si Jesus, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy. Okay? Gitagaan tagahom sa Ginoo nga musukol ta. Gitawag tas Ginoo, gipili ta sa Ginoo aron dili daog-daogon sa kaaway. Kung dili aron mahimong magmadaugon. Mensahe kanato nining kagabiyon igsoon. Bisag unsa nimo kaduol sa Ginoo, paduol gyapon maayo. Okay? Bisag unsa nimo igsoon kadasig, ka-anointed, banggiita na kang alagad sa Ginoo. Bisag unsa pa nang hiyas nyo igsoon, bisag makaampo pa mo patay, mabuhi. Di gyapon mo exempted aning espiritus kaulag.
daghan. Kaya ako nang balik ko, no, daghang alagad sa Ginoo igsoon nga nakabuntis. Di ba? Wa ko miingon nga nagtamay ko nila. Ako lang ning gipahinumdum sa matag usa nga bisag unsa ka on fire ni Lord, bisag unsa ka kadasig igsoon, ayaw pagkumpiyansa. Mao ni niingon si Solomon, above all else guard your heart. Unya si Pablo igsoon ning hatag pod og si Pablo ning hatag pod siya og iyahang yawi or idea on how to overcome this kind of attack of the devil, okay, from the devil. Now, si Pablo niingon nga, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Last ba ni? Amen? Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. No? Ingon si Pablo, maglakaw ka mo sa Espiritu. No? In other words, gusto si Paul Ikson gi-encourage ta nga, we will spend more time ni Lord, more time sa presence ni Lord, aron magka-recharge ta ba, aron sa panahon nga mudol ng Espiritu sa kaulad, makasukol ka. Amen? Yes, all of us makahimog mistake, pero pwede ta musukol. Pastor, makasa man kita kay tawon. Yes, nya si Joseph nganong wa man nakasaan eh. Depende ra nato paghandol Ikson. Nganong si Jose wa man nakasa lagi. Parihara na, di ba? Si Jose alagad sa tingin, pero giatake siya the same, ingani, the same attack ra Ikson, no? Pakig hilawas. Pero nganong si Jose wa man mingdagan siya. So, usa nga pagpahinundom Ikson nga. May kasulti ninyo, ingana man ko akong weakness, no? Before, so wa pa ko sa Ginoo now. Ako isulti Ikson mao ni. Kung sa tan-aw nimo, kana siya nga sitwasyon or senaryo, mura bitaw og tagilid kagamay prone ka ahiyay, no? Kabantay ka nga murag something basin ba madaog ka ug di nimo makaya, ayaw na lagduol. Dagan palayo. Amen. Dagan, no? Ayaw kumpiyansa. Kay bisag unsa ka kaligon, remember David. Dili basta-basta a man after God's own heart. Remember Samson. Unique, talagsaon nga mga alagad sa Ginoo. Sila ray gitawag og ingana. Si David ray gitawag og a man after God's own heart. Si Samson ra po'y gitawag Nazirite. Wala putli iyang buhok. Unique siya. Sa tanan nga alagad sa Ginoo Ikson, si Samson ray wala putli ang iyang buhok. Pero silang duha nabagsak. Dili ni mo pasabot Ikson nga para ra ni namong mga laki, para sa mga babae nga alagad sa Ginoo. Sa tanan matag-usa nato nga nagpagamit sa Ginoo nga walay kumpiyansa, no? Kung dili mao ni giingon diri kinaiya ni Jose akong ganahan sa lalaki sakto ka sister. Manundog ta ni Joseph. Si Joseph Ikson pwede dito siya matintal. Way tao, way nakakita. Gihagad siya nga makigdulog ni asawa ni Potiphar. But mas gipili ni Jose nga mudagan, mupalayo sa tentasyon. In other words, kitang tanan vulnerable ta, prone ta sa temptation, but still ang choice, ang pagpili nagdepende na to. Amen. Ang pagpili nagdepende na to. Sin is our choice, is a choice. Amen. Si Jose gipili niya nga mupalayo, mudagan, awa matintal. Si David gipili nga mupundo, mutanaw, wow, natintal. Okay. Pariha na silang duha ni Samson. Samson po ning tanaw, mabita tong si Samson ning patol og prostitute, nakakita na po siya laing babae niya. Ang mata ba, no? Na-attract siya sa temptation ba, no? Na-attract siya sa espiritus kaulag ba? Kaya ako na ning gibalik-balik Ikson. Kung naa may espiritu nga dautan, nga dako kayog potensyal nga makapukan, makahagbong sa alagad sa Ginoo, kaning espiritus kaulag. Kasagaran mo ingon nga, naapod pastor, garbo, kwarta, yes, pwede na. Pero naay bantayi nga kuyaw ka Ikson, kaning espiritus kaulag, lust, or spirit of lust Ikson. Mao ni ko sogron. Amen. Mao na nga ayaw kumpiyansa Ikson. Ayaw kumpiyansa everyday, permintita connected ni Lord. Once ang sanga kanunay konektado sa punuan, mamunga siya. Ug nakabalo ba mo Ikson nga unsay pangontra ning spirit of lust? Self-control. And we know that self-control is one of the fruit of the Holy Spirit. Fruit ha, bunga.
Ang kahoy kanus ama mo nga once connected siya kanunay. Mao na nga ayaw og kang konektado ta dapat. Ayaw og pakang padistansya sa imong relasyon sa Ginoo. Dapat kanunay tang konektado. Kay once mo disconnecta, kay busy tas trabaho, busy tas negosyo, busy tas pag-eskwela, busy, waka kabantay, ning disconnecta. Once mo disconnecta sa atong punuan, nga mao si Kristo igsoon, posible nga di ta mo bunga. Posible nga mawa ang self-control. Bunga man na. O kung wala ang self-control, mudool nimong espiritus kaulag. Aw, piti ka. Amen? Sumaw na ngay kumpiyansa igsoon. Guard your heart. Amen. Guard your heart. Be more prayerful. No? Spend more quality time in the presence of the Lord. No? Ayaw palipat anang sige scroll ra. Wa kay laing gibuhat sige lang atubang anang social media. Okay ra kung nagtanaw ka sa live na to. Okay? Social media, ato ka sa YouTube. Tanaw na yung mga upload na ko dito. No? So mo na igsoon nga nga nakaingon ko nga interesting kini nga topic karon kay daghan na bagsak ani. Imagine si David, a man after God's own heart, very anointed, special. Si Samson, why sama ni Samson? Taas kay buhok, Nazirite, siya ra may gitawag ato. Pero both of them nabagsak sa maurag hapong espiritu espiritu sa kaulag nga mao'y nagpaluyo ato ilang gibuhat. Igsoon, ang uban maingon nga, bagsak ni David, bagsak ni Samson, si Pedro na makakayo. Yes. Nakasa sila, nasipyat, di po pasabot sundo na to sila, kundi atong kuwaag pagtulunan. No? Kuwaan na tong lesson ang nahitabo sa mga banggiitang alagad sa Ginoo. No? Makakaton ta sa ilang sayop, mao nay tinuod nga malamon. Ang tinuod nga malamon, dili lang ingon nga makakaton kas imong kagalingong sayop, kundi makakaton sad ta sa sayop sa nag-una na to. Amen. Ano mo na tinuod nga malamon. Again, to all of the viewers right now, gigamit kas Ginoo, anointed kay ka, dasig kay ka, on fire ka, but still ang akong ikadasig nimo ay kumpiyansa. Kay kung naa may daotang espiritu nga posible nga makakunhod sa imong dihog, posible nga makabagsak nimo, walain kung dili ang espiritu sa kaulag. Ako igsoon daghan kay ko nakita, magpa-advise nako, daghang miduol nako. Mga anointed kayo nga mga worship leader, anointed nga preacher, nagpa-advise nako mga young people nga pastor. Ingani ko sa una gigamit ko sa Ginoo, pero sukad nga nakauyab ko pastor unya, nangatintal mi pastor, nakakommit mi og premarital sex. Guilty na ko pastor, lahi na kay kabantay mo, premarital sex. Unsay nagpaluyo na? Espiritus kaulag. Mo na ngay kumpiyansa. Kung nagpagamit ka sa Ginoo, to all of the viewers right now, naa ka sa ministry, padayon gyud, soaking in the presence of the Lord. Padayon nga mudut-dut ka every day and stay connected to the Lord as always igsoon. Ayaw ayaw distansya, ayaw kumpiyansa, kay sayawa gihupo-hupuan ka. Kinsa man hupo-hupuan sayawa katong mga iyahana, syempre katong gigamit sa Ginoo. Syempre katong nagpagamit sa Ginoo. Syempre katong mga dasig kayo nga nangalagad sa Ginoo. Kay di ganahan ang yawa ana. Amen. Mo nang ayaw kumpiyansa igsoon. Anointed ka, fruitful kayo ang imong ministry nga gipiyal ni Lord. Daghan kag kalag na dalas ti ilan siya, daghan kog kailana pero karon nawa na. No? Anointed kay ka nga preacher, worship leader, instrumentalist sa church, grabe ka on fire, dili na garantiya. Timani, si David walay kapariha. He is ang tawag niya a man after God's own heart. Si Samson wala po'y kapariha, walay sama ka ingato kakusga ni Samson o gitawag sa Nazirite nga ang iyang buhok sukad pa sa pagkahimugso ni Samson, wala tupihi. Dili siya basta-basta pinasahi. Pero si David o si Samson, banggiitang alagad sa Ginoo pinasahi. Bagsak sila puro espiritus kaulag. Amen. Muna ngayag kumpiyansa igsoon, no? Atong buhaton everyday spend quality time ni Lord. Ayaw pog tutok sa tentasyon kung dili dagan likay, kung kaybaw ka nga murag takilid ka nang dapita, kung kaybaw ka nga the more ka mag-communicate ana nga babae or kana nga lalaki basin ma-fall mo. Kung kaybaw ka nga the more ka mag-communicate sa inyong mga ex diha basin ma-fall mo. Okay?
kay nagpahipi-hipi sa inyong palibot ang espiritu sa kaulag, no? Close kay mo sa imong uyab, grabe. Pagantay mga manag-uyab, listen, daghang kay nagpa-advise nako. Pastor, unsay akong buhaton, pastor? Matintal gud mi mga pastor sa premarital sex, uyab pa mi pastor, nag-eskwela mi. Siyempre matintal gud mo. Ngano man, dako po kay mog time sa usag-usa. Kaysa time news Ginoo, sige mo uban, holdingan, sige mo date sa ngit-ngit. Pite mos demonyo. No? Mo nexon nga ay kumpiyansa. Nagtanaw mo mga Kristiyanon, manag-uyab mo, limitahi ang iyong pag-uban-uban. Kaya ako ning balik-balik ko nexon, kung naa may demonyo or daotang espiritu nga dako kay potensyal para ibagsak mo, bisag unsa mo kalig-on kaning espiritus kaulag. Kay diha nabagsak ang banggiitang alagad sa Ginoo nga si David o si Samson. Kuha na tong leksyon, Ikson. Di kaya tong sundon, Samson bitaw, mao ni. Nya si Joseph, nga no maling matintal. Choice na to. Pindi na to na, Ikson. Depende na to. It's up to us, Ikson. It's all up to us on how we handle or makig-battle ta sa temptation. Ako, Ikson, ingana ko. Kabantay gali ko nga type na akong babae. Ako, di ko, honest ko, Ikson, kabantay gali ko nga ang babae type na ko. Ayay. Sumurag ang Holy Spirit man gud Ikson, all-knowing ko na siya. Oops! Kay bawo kung ganahan kagingana. Mo na nga mupiyong na lang ko, mag-repent ko, Lord, sorry. Di ba? Pildi na daan, una-una pa. Pero kung imo na siyang i-meditate, entertain, na posibilidad, ibagsak jud ka, ibagsak jud ka. Ano man, daghan karon even today, daghang mga anointed nga mga lagad sa Ginoo na anak sa gawas. Ako, Ikson, prangka ko. Prangka ko kayo. Di ko gusto maglipod-lipod. Kay nahigugma ko. Ako ning gi-share kay gusto na to pangitaan ning solusyon. Aron inigbalik sa Ginoo. Sigurado tang madala igsoon. Amen. So again, anointed kay ka to all of the viewers this time. Gigamit kas Ginoo. Ayo kumpiyansa gyapon. No? Kay kung naa may daotang espiritu nga kaya kaibagsak, espiritus kaulag na. Masturbation, espiritus kaulag man na. Pornography, espiritus kaulag na. Okay. Dili lang premarital sex, dili lang adultery, no? Kung dili ka ng mga hilig kay kamutan-aw pornography, masturbation, espiritus kaulag na mga undoy inday, no? Ug aron makalingkawas ta, makaikyas ta na, walk in the Spirit, and walking in the Spirit, it means spend more time in the presence of the Lord. Basa og Biblia, walk in the Spirit na. Apil og permitting Bible study, walk in the Spirit na. Okay? Everything we do nga nalipay ang Ginoo, gilipay na to ang Espiritu Santo, Igsoon. Amen? Walking in the Spirit na siya. No? The more we spend time in the presence of the Lord, the more ta mulig-on spiritually. Kanya, the more ta mas kusgan, inig atubang, inig, sitawagan na, inig battle ba sa temptation. Ug ako ikadasig, Igsoon, seryoswa si Lord kanunay. Ayaw itugot nga mukang aka, mo disconnect ka sa imong relasyon sa Ginoo sa punuan. But let it be in Jesus' name. Kanunay kang duol, dut-dut simpig sa Ginoo. Ingana nga paagi, mamunga ka og magpabilin ang bunga, magpadayon ang gitawag og self-control. Self-control may panguntraan eh. Kita tanan tintalon ta. Pero kung naa na nimong self-control kay kanunay maka-connected sa atong punuan. Amen. Dakog posibilidad nga maka-overcome ta, makalabang ta sa demonyo sa kaulag. Amen? Okay, di compute sa ana, dinihugan ka, praise God, dinihugan ka, bisan pag pila ka patay imong giampuan na buhi. Pila ka mga nasakit og COVID, naglipay-lipay ka kay imong giampuan na ayo. Di na mo pasabot nga exempted ka sa espiritus kaulag. Timan si David walay kapariha. Si Samson walay kapariha. Grabe ang mga dihog. But still, nahagba sila sa gitawag og kani nga espiritu sa kaulag, spirit of lust. Okay ba mong igsoon nga nowadays kusog kay naron? I don't know kung aware mo ni kusog kayo ang espiritu sa kaulag ron. Daghan kay nabuntis ron igsoon high school pa. Daghan wa ka graduate sa high school buntis, kaulag na. Kay ang love, always ang love igsoon right time na siya, right place. At the same time, the true meaning of love is dili siya magkalipay sa dautan. Kung dili sa maayo, matarong.
Kung atong gibati love, dili ilas, then everything we do, makapalipay sa Ginoo. That's love. Pero kung nakakay gi-violate, nakakay gibuhat, nga himuon sa mga magtiayon is last, mo na yung ingon igsoon. Again, mahuman na ta. Kung naa may demonyo or daotang espiritu, nga dako kay potential para ihagba ang mga banggiitang alagad sa Ginoo, lain kung dili kaning espiritu sa kaulag. Pastor, nganong nakaibaw lagi ka, pastor? O, nganong di ko mo kaibaw? Na may nakita na ko daghan. Kunya ako po ning nakita sa Bible. Bitaw, no? Nakaingon ko, bitaw, Lord, no? Si David nabagsak, si Samson nabagsak, sila, mga banggiitan, gutong alagad sa Ginoo. And of course, karon daghan kayrong mga Kristohano na, pero nangabit, nakasa, okay? Lahi po nang, sa una pa, wapa sa Ginoo, pero kanang Kristohano na ba? Alagad sa Ginoo na, ano bitaw? Ang uban, gigamit na sa Ginoo, but still, nagka-commit og adultery, okay? Still, ni-commit og premarital sex. Karon daghang mga Kristohano na, but still, adik kayo mga porn. Spiritus kaulag man na, masturbation. Spiritus kaulag, po na. Mo na igsoon nga, ako ning balik-balik, kung naa may demonyo nga kaya ibagsak ang gubuon ng imuhang relasyon sa Ginoo, sa unsa pagka-anointed, spirit of lust. So para makalingkawas, makasukol, makaikyas ta ani, sukla nato igsoon, ayaw pa daw graw ka na. James 4:7, submit yourself to God. Resist the devil and it will flee from you. Sukli ang yawa. Amen. Og siya mudagan palayo nimo. Panundog ni Jose. Sa panahon nga gitintalala na dagan palayo, ayaw pundo. Ayaw tutok ana ng mga gwapo-gwapa, mga type nimo, ayaw. The more you entertain the offer of the devil, the temptation ba, the more ka maprone nga ibagsak ka. Amen. Munang ayaw kumpiyansa igsoon. Ayaw kumpiyansa og ayaw kalimot sa gibili ni Jesus. Lahi pod ka Jesus. Watch and pray so that you will not fall into temptation. Kinahanglan nga mahimo tang more prayerful. Taliwala sa imong kabisi ampo. Ayaw pakang-a sa imong pag-ampo igsoon. Aron sa panahon sa tentasyon, labi na kaning muhapak, muatake ning espiritu sa kaulag sa Ginoo, dili ta mahimulag. Amen? So ana igsoon. So in other words, mahimo tang victorious, mahimo tang pareha ni Jose. Okay? Pilion na to, mudagan, mudaog ta igsoon. No, ayaw kumpiyansa, no? Guard your heart. Amen? Kay naang demonyo igsoon, naa. Mas kusog ilang lihok ron. Mas kusog ang pagpanglihok sa demonyo. Kabantay mo, kusog kayo. I remember igsoon, during the badak session, baka ila mo badak kanang naa sa barangay bitaw. Usaman ko sa speaker po dana. Usa sa kagawad nag-raise siya og question ba and suggestion. Ana siya nga, ang kana ko ng piso wifi, mas maayo unsaon ko ng solusyon na nga paunguna. Kay nagsigi sila og rubing daw magabi, daghan daw mga bata bisag ang ida daw 8, 9. Magsigi og piso wifi daw. Unya ang ilang taon tan-awon is pornography. Kabantay mo, bata pa, elementary, 7, 8, 9. Ngano man pastor? Espiritus kaulag, kusog kayo. No? Dali ra kayo ka maka-access ron og mga website nga mga porn, mga hubo-hubo, mga laway. Ingan na kakusog ron ang demon of lust, spirit of lust. Mo nang ayaw kumpiyansa. High-tech taron. Nahagbong gali sa una si David og si Samson nga di pa high-tech karon, dali ra kayo ang pag-access sa internet. Igsoon, guard your heart. Be prayerful. Ayaw pa kang sa imong relasyon sa Ginoo. And everyday, paduol sa Ginoo. May nampuon kanunay, paduol sa Ginoo. Dagan, kung kabaw ka nga, ayay, takilit ko, dagan. Ayaw pundo, ayaw entertina. Amen? Kay sama sa kong giingon igsoon. Kung naa may daotang espiritu nga kaya ibagsak ta, bisag unsa ka kad anointed, way lain kung dili kaning espiritu sa kaulag. Naman kayo mga OFW nagtanaw karon, hello, daghang OFW nagpa-advise nako. Kay layo daw sila sa ilang pamilya. Layo silang bana o asawa. Nya nay mga tentasyon daw nila dito.
Unsa man na espiritus kaulag gyapon. Mao na nga igsuon kupot sa Ginoo. Ayaw kang kay kung dili ka muhawa sa punuan, mubunga ka og self-control. O kung naa ng self-control nimo, bisag unsa pa nang i-offer diha sa yawa igsuon, kaya nimo mapugnan imong pagbati, mapugnan imong kaugalingon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for this wonderful message tonight. Usa ka nindot kay nga warning pagpahinumdum kanamo Ginoo regarding aning spirit of lust or spiritus kaulag Ginoo. Dili man day ni kumpensaan Ginoo. So Lord, salamat nga imong gipahibaw karon nga bisag unsa mi kadasig, bisag unsa mi ka gifted, bisag unsa mi ka dinihugan, bisag unsa mi ka anointed, wa gyapon mi kumpensa Lord God. Still dili mi mukang sa among pag-ampo, dili mi mukang sa among relasyon nimo Ginoo, para dili mi mabiktima aning gitawag og espiritu sa kaulag. Lord, tabangi mi Lord God, without you we are nothing. And I pray Lord God that you allow your Holy Spirit nga always mo konbiktar na mo Lord, always mo giya na mo Ginoo kunsay angay na mong pagabuhaton. Kung nanami duol sa tentasyon, tabangi mi, giyahi mi Ginoo, nga musukol mi. Kung magkalisod, mudagan mi palayo, aron dili mi mabagsak, mahagba Ginoo, nining gitawag og spirit of lust Lord God. Lord, wa mi mahimo kung wala ikaw. I pray right now to all of the viewers Lord God, labi na ginawa man ko kailan nila tanan nga nagtan-aw karon, but Lord, I pray if there's anyone right now nga nag-struggle aning dapita, tabangi Ginoo. Tagaig kaalam nga langit nun unsaon niya pag-away Ginoo. Tagaig pamaagi Ginoo para makalingkawas siya Ginoo. Nasayod kami Lord nga niingon kasi mong pulo nga wala ka itugot nga tentasyon nga mas labaw sa amo ang dili makaya na mo. And every time nga naay temptation, mutabang jud ka na mo. So Lord, thank you. We stand in your word, Lord God. I pray sa tanang mga viewers karon Lord God who are watching this time nga dili mi mabagsak ani Ginoo. Dili mi ma-down, dili mi mapildi, kung dili amo ning tamak-tamakan kaning espiritu sa kaulag. We are victorious overcomers, Lord God, in Jesus' mighty name. Dako ka nga Diyos nga naa na mo, Lord God. So Lord, proteksyon ni karon Ginoo tanang mga pamilya Ginoo, tanang mga couples nga nagtan-aw karon Lord God nga dili mabiktima ani, tanang mga manag-uyab nga nagtan-aw karon wala pay kasal nga dili mabiktima ani Lord God. And if ever Lord God there's anyone who are watching this time nga addict siya og mga pornography Lord, tabangi Ginoo nga makahatag siya, makabaton siya Ginoo kagawasan, deliverance Lord God, ma-set free siya ani nga addiction Lord God, by your grace and by your help Lord God, in Jesus name. Lord, salamat. I pray nga kani nga mensahe nga mong nadungog karon mao ni makaingon nga maigmat mi sa tanan namong pagabuhaton. Mao ni makaingon nga wa mi kumpiyansa bisag dinihugan pa kayo mi Ginoo. Kay every now and then pwede mi mabagsak aning espiritu sa kaulag Ginoo, sama sa nahitabo sa banggiitan nimong mga alagad Ginoo. So Lord, unsa may nahitabo sa imong mga alagad, nangagi Ginoo nga mga banggiitan nga nahagbong ani, kuhaan na mog leksyon Ginoo. Gusto mi makakat-on Ginoo. In Jesus name. Thank you Lord. Salamat sa imong mensahe. And right now Lord God, again, I pray to all of the viewers right now who are watching. Kutob sa makakita, makadungog ani Ginoo, mga OFW tanan Ginoo. Unsa man ilang problema karon Ginoo. Unsa man ilang mga bugat Ginoo. Gidaladala, gihambin-hambin yung mga kasakit, Lord, tabangi Ginoo. Unsa man Lord ang pinaka-need nila nga milagro as of now Lord, at this moment. Lord, I pray nga imo ka nang himuon, imong ipadayag, imong gahom. Let your power will manifest in their situation right now Lord God. In Jesus mighty name. Sigon sa ilang gikinahanglan Ginoo. Mamuhat ka. Hikapa Ginoo. Kung na may mga nasakit na balatian, physically and emotionally, I declare healing in Jesus name. Tanan-tanan nga ilang gipangayo, gipangita, gipangandoy, pinaka gikinahanglan, pinaka gusto, pinakatinguha nila karon Ginoo nga milagro. Lord, I pray imo nang buhaton Ginoo sa ilang kinabuhi in Jesus name. In Jesus mighty name. Thank you for the victory Lord. This time giangko na mo daan Ginoo. Among giangko ng kadaugan, giangko na mong kaluwasan, kaayuhan, kagawasan Ginoo, panalangin, pabor, gikan kanimo kay bulungang butang, gikan kanimo Ginoo. Giangko na mo kini uban sa dakong pagtuo.
himua lamang ning angayan, takos, kasaligan, kapiyalan sa mga panalangin, sa mga breakthrough ngay mong ibubo na mo. Mao kini mong pagampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Hallelujah. Again, a fruitful evening everyone. Mabungahong kagabiyon. Salamat kayo no. Nadugay no ko gamay na. Okay? So that's all for tonight mga igsoon. I pray nga sa atong pagpangatulog, atong pagpahulay igsoon, ang protection sa Ginoo, iyang presensya mag-uban kanato. Mumatata nga malinawon, secured safety kay nag-uban si Lord nato. Amen. And of course, this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. He alone deserve all the glory. God bless everyone. Good night. Ampo, amping, abante. And anyway, ugma muraog di ta kalay buntag na ako invitation igsoon. Layo nga lugar. Yung ako kay baog unsa ko orasa mo uli. And then, ugma sa gabi, speaker ko sa last night sa funeral service. So, mauna nga, busy atong schedule para sa kamayaan sa Ginoo. Basta, akong saan nyo igsoon, makalugar ko, I will grab that opportunity para mag-share sa pulong sa Ginoo. Anyway, atong YouTube channel, ayaw mo kalimot pag-subscribe. Naa ang link, ani nga caption. Mas dali ko ninyo makitaan dito. No? Wala yung mga kuan ba, no? So again, all the glory and honor, power, praises, thanksgiving belongs to the King of Kings and Lord of Lords. And amping karon na igsoon sa mga naa sa lain-lain kanasuran karon nga adlawan, hapon ron diha, no? I declare nga tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Amen. Thank you mga subscriber, Brother Bio Litran. God bless, brother. Padayon ta bante, no? Brother Lord James Talingting, 1 over subscriber. Thank you kayo, no? Again, thank you kay mga subscribers, followers, and viewers. And I want to encourage everyone, mga followers, nga invite your friends to follow our page para daghan pa dyan mapanalanginan. Kaingon nga daghan kayo gibuhat ang Ginoo nga milagro ani nga page 6. Amen? So, keep safe everyone. Good night again. To God be all the glory.